Nagmabulukon ang Coronation Night sa Mutya ng Alabel 2024 sa Sarangani. Pipila ka kapuso artist nagpakiligsab sa maong aktibidad. Ani report. Napuno sa kasadya ang ipahigayong Mutya ng Alabel 2024 Domingo sa gabi sa Municipal Grounds sa Alabel, Sarangani Province. Sa pagrampa sa 14 ka kandidata, kanya-kanyang syagitsab ang ilang supporters gikan sa nagkaniyang barangay sa Alabel. Sa pagpaila-ila sa matag kandidata sa ilang kaugalingon, gipasigarbo niini ang mga produkto nga anaa sa ilang barangay, pinaagi sa ilang costumes. Ray Alonzo Bairosis, Barangay Lago! Gikalipay usab sa mga nagtanaw ang pagpaila-ila sa usa sa nahimong host sa Mutya ng Alabel, si Miss Universe Philippines 2019, Gazini Ganados. Sobrang ganda po ni Miss Gazini Ganados po. Guest performer sab ang Kapuso Sparkle artist nga si Christopher Martin. Mao nga human makarampa ang mga kandidata, giharanahan sab sila ni Christopher. Bisa ng audience, gikilig. Sa ulahi, gikoronahan isip Mutya ng Alabel 2024 si Ray Alonzo Bairosis nga taga-barangay Ladol. So actually, I didn't expect to win, but I only hope for the best and I feel really ecstatic right now because I made all my supporters proud. Nagpasalamat sab si Kapuso Sparkle artist Christopher Martin sa init nga pagdawat kaniya isip guest sa ilang Mutya ng Alabel 2024. Na-appreciate ko po kayong lahat and na-excite ulit ako makita kayo. Mainit talaga yung pagtanggap nila sa atin. So happy ako doon. Mahalin natin ang bawat isa para ang tagumpay at yung kasiyahan natin ay ating makamit sa ating celebration for Alabelians. Kauban si Gary Balantay sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.